So guys, majong adlaw na tantanan guys. Ko na ron Lunes. So happy Monday na tantanan guys. Ika na mis eskwelahas Papa Gabriel dito namin aning kakay. So ning uli na mi darhi kay human naman mig pamaligja alaos ko ana. Alas 3 na kapin. So balik na pud mi ato sa eskwelahan. Aw di magkuha na pong Elia. Di hapit ra ko Papa Gabriel to sa merkado ka mangumpra na pud ko para ugma. Ito sa day kog Cebuana kay naigipadas Ate Jo. Salamat ka Jote. Gapon gi kuan mang ate, gapon gi pakjaw mang Ate Jo ag kanang naay putumaya ni nanay, nuros na rin putumaya. So gipakjaw ni Ate Jo. Salamat ka Jote, advance pa birthday ni ate. Hapit ang birthday ni ate ugma 17, March 17. Birthday ni Ate Jo. So so kita sang bukton kay nabikil gabi kay nang hinlo mo ko gabi kani agas ag tubig ba sa matong nang mapo daris kanang sag kay ang mga kuyas di man sila lagi pangbuhat. So kanang map naan sa bawi pag ngana na dress ilam sa ko nabikil mga abaga. So mga lakaw sa may kares Papa Gabriel dito pad kuha ni Eliakim ato datos kuan eskwelahan magkuha pag kulargos gipadang ate. Gipalit lipak daw mang ate ang putumayan ni nanay gahapon. Salamat ka Jote Jo. Limgas ang lipasan ni nanay kahit inay taon bagat isang dadan nga tos merkado. Kada kuan kada Domingo o kada kuan man mamaligja mas nanay labi na og Domingo mamaligja sa nanay mamaligja sa putumaya ug kanang naay bulanghoy nga dineng ag kay daghan may mopalit ug kanang naay bulanghoy mo request man sa mga suki labi na ng taga isla kanang naay kuan taga isla nga mo abot dares alisya ug pamaligja bitaw mga kinhason ni ngana kay ganahan man na sila kanang maduma. Kung muna na mga suki ni nanay, mo request na sila mapahatod og bulanghoy. So hapon, kanang na ay nahurot ag putumayan ni mother. Kay pakdaw ang ate. Salamat ka Jote. Kapit na mag-birthday ate. Mag-birthday ate, ugma. Diya. Kuan. Sige. Okay, slipay ka dos mother. Kaya binirthdayan si mother. Dang ate, salamat ka Jote. Bili lang ang ID. Huwag pa dahil rutos ko ang kay. Huwag ko si padang ate. Lakot pa rin Papa Gabriel eh. Basta may merkado. Kaya magkuha miss. Kuha ang ate. Dito may kuha si padang ate. Elia. Mimi. Bagong alaga. Mga agyanan dari kay nahimo namang one way. Di na pwede mo tagbog agi basta na 4 wheels gamay. Inabo. Cebuana Loelier cash in entry is step. Oh, pwede na rin magpa-cash in so na kay GCash. Kasi na ingan ni sabat kay grabe gyud pang inita. Tadlawon raman mo no. Na may mga kuan guys, diamonds, pwede na sila mo kuan. Budawat na sila dari highest appraisal. Grabe inita dari at bang katus adlaw. Sobra man ka Jote. Kay kuan naman to kang ilisen 1,000. Ika na may datos ka ng kuan, Cebuana. Kuha na nahaag ka ng naay ipadani ate. Salamat ka Jote Jo. Ilipay ka Diyos madirty. Hapon, ipakjaw agi jahang lipay ka Diyos nanay, ipakjaw agi jahang kumayag hapong ate. Dahil natin nakuha na nahate. Salamat ka Jote Jo. Unja. Manglakaw sa may karidyo ka magpahilot ko na sang abaga kay grabing sakita. Kanina ni ba? Kaya na lisan ni gabi kaya ako ikuot dehas ka ng ilam sa lingkuranan. Pero masijag ning kuan, but naan sa to nabikil siguro ba. Pahilot kay sakit ka di maarsa. Moto sa may karit makailong mahilot.
Ha? Mo ato sa mis ko an akan din kin ha. Pailot sa mi ka rito. Ting-ani na ano guys, nga yelo nagmahumay. Kapat karon di magkuan di pangbalik sa ako humay kay sayang nagmahal ra ba og gas. Sabay pud sa gasolina tanan ning mahal. Ay gino ko ning ilang gira-gira apektado pang tanan. Kini ilang gira na apikuhan tang tanan. So ato mi padong datos hangudaan kaya ato ko magpahilot na to guys. Oh nagda. Arang bugnawa nakasug ko ano hangin. Kuan pagani. Alas 5 pagani. Grabe bugnaw na maghangin. Mula pa mas December. Isda PNP outpost ato day dato mag-atang ang mga panog magkuhan sila naman na isda na dito isda makabaw napila litsunan dari manok po daghan na naninda guys dari reso na pinaninda banking ay rang katugnaw kasug hangin guys. Ay nabaligya dari mais. Ay, super tugnaw. Dari mais. Ang tagadani maghang mama. Address Progreso, Alicia Bohol. So ganito rin kananay krasada sa una kay rarag sa ning gamay ning agyanan dani Ilanes ko an Mario de los Reyes ha asa mga pahilot Pinoy titing arayo titing kay si Pinoy maradi pa man pwede manghilot dana may abas sa una sa ibabaw na naman datoy kamalig ang ganan malagi nagtahap na ni layo uy ginoo na may mga dogger man basit ayo nagari dayo yo maak ne yo mamaak ne imong dogger man ari ko ayo Nagpitan. oh de signal dani Amanan de. Hilot sa mi guys kay sakit kadugong abaga Ay palong. Ay papa. Ha? Jote? Ada. Agaw gwapo. Ngitag chicks. Ulitaw lang pa niyo ngitag chicks, ngitag chicks. Taguan dali ba halusa gabi Kasi yung nga available di hari ulitaw dia. okay sa dito Ngitag na nagbinjiran. tignan mo yung mga daga diha Kapuy na ginasara. Kapuy na ginasara. ano gagaw guys na tapos galingan Kauban ba no? Ay mo timan ay mabaglo. mangita ko na si Jag Kauban guys nga kanang nay kuan single parehas ni Ja bitaw Ay wonder. ada siyo guys na may hampahiloton nga sakit lagi hang kuan nalunhat ahang dani si Kuryo kanang dani kanang kuan kuan gabi Ha? Uli na. Uli ano to Brad? Bulis ta. diba ang sakita ba dani yun na nakuan gabi murag kanang pag nga nabitaw na sa ilam na bikil kanang di na biluwag hang bukten din sakitan Dari ka. kuan di ako ikuot gabi das ilam sa lingkuranan ang sabang bikil mahinuon isang oras sama nang isuhang op dadto kuan Ka, sa media sa garan. op na mo naan Mo gaw. Hindi naman kinamanghuran. kisa man si kanay Elia Kanay manghod. wa mo na ag kuan Tulugan na gaw. napay daghan ug buot dabas kimi guys uban bibo na mo daniyo kay daghan naman mo uyag Das kuan.
Anak, amo, magyapon sila nga na. Wa pa day mo na nga pun din eh. Imong ikulong daw. Sabi na. Ah, sakit. Oo. Sakit din siya. Ugat siguro na niyo, di ba? Ugat Ugat, or biluan. unan sa batong pagkuutan na gabi kay napugas man nga na ba murag na suong. Sakit naman hinuon. Wala yan nung ko'y tarong to gabi kaya naman ngut naman hinuon ang saba. Sada balik po mong Diya makoy gikuot gabi isling ko na ilaw mauhan ito yung gikuot ay nanghipos mo ko gabi ilagin. Sada pa na, nagawa na siya kana. Na anak jud ahang ginga na ba sila mo nabikil mo na. Sama to sila eh. Sakit mo noon. Ay. Gabi iling ko kaya sabay mga hilot ng gabi. Ato tayo las yuyo. Dan dapit yo, magna kuan. Bilwa siguro hani ba? Mawali ka na paghanguan dyan. Tuang hamban do sa balay. Mindanao eh. Ako kay bakasyon mo dito no. Si Pwede mo tulog ka buwan. Pila Milane. Milani, lawel. Anda kamusta mas Milane dito? Tuig na nagmaestra. Ah, itang bata. Gaya guys, kaya di ay. Buwan. Nay nagbantay. Gida na laman ta ninyo nga ni. Maternity leave. Ako lagi ka naman lang nila. O naman na sila ilib mga pilang buwan. Tulo, 3 months. Hindi dyan ba na po may sahab? Ah, Kaya maestro ko na dyan ba? Ako lang kuhan pa yung bana, intern pa na. mo pining sab ni sa. Well, kapasal po sa Ah, majo in board taon. exam. Kaya well, ka na mas admin officer mas. Lamitang makasud na po ni Zambana, no pareha silang duha. Katulo na mo sa yung bana. Makarulay ko nung parang pagsaba na anay pwisto. Ah, majo makasud na na sila na duha. High school, alas. Kunik, kunik sanda ni eh. Kunik ko rin na niya. Lagi, kit. Kunik si siya. Nagabi nga. Ngut mo sa hanagi pa madjusan. Okay. Gata, kasakit naman niya mo. Join. Lagi. Duga rin sigag solar. Apo pera sa ayos. Asa man ka na yung hilo? Tato? Kare niya. Ah, Yeah, ubaw. kare. Pero, Aba. Aw. Pareha datos bay. Unsa na alam na tataod. ko, harap ko ng Lami, lami hinuna nga na solar kay ngano. Dinig ka, Buti ko, kurente. kuan way kas kurente. Mo na lami pang buntagay. Gusto bro po dos, pag dos kadlaon. Di sila ka kuan sugaked. Nagamagay taman mga alas kuan, alas 4. Kadlaon. Eh, Pero umuom na no. umuum na si Jar. Umuum. Ingaron mo arang pakalamdag. Mo dagkag lamok ko Jara. Doong maglamok manglabok. Basta ingarong urasa. Doon sa tataod ni mama na po na sila. Ito man di katula to. Nagdera, nagdera. Mangit-kit tayo po sila, nang nabuhi. Nang nabuhi. Ganun na ugma. Ay. Ganina, magligas-gasig ganina ka ng arasag hanggang sa samot na ka nakalimot ko ba hang giinga na at saka nang nay mantil na to sa hang lamisa. Sus, ginuo ko ng buing arang naman dyan yung sakita. Joy na. How ya? Sabi ko ni, dali raman mga bikiling atong kabukugan. No, basta di mag Need na dyan siguro di mag-vitamins. magamping og kanang mabilwa-bilwa bitaw. Lagi. Kinahanglan na dyan siguro ko yung mag-vitamins yo. Pwede yan. Pero kasi Mag-vitamin taras bukog. bisang gani ka lang may mamasok-masok. Lagi, ngarsag bugat. Sus, yun ang ko. Di man malikayan, kada adlaw basta ko magbit-bit og bugat. Mo ba? Isa eh. Okay. Kung ay magbaligja, magsabak na ko yung ano, parang huwudza lagi. Mo siguro po ni. Magsabakan sa motor. Di na naman ito po ulit. Ay kuha, aga mo senior. Oh, kay release yung senior. O sabi mo hiringan dito sa karang eh. Karong sa tong pitsaha mag-release naman kuno sila. Sa tong pitsaha ha, katapusan ba to? Kadawat mo dula no. Wa pas nanay.
Wapas na may. Wala naman. Luoy. Tiban may lakas Mao niya. lagi luoy lampos nanay. Pati sa tayo wa pa pud. Maliit kang daw tiban. Bawo Naman na kay siya. Ranggo. Ambot na ni siya. Luoy lampos nanay sa tayo. Si nanay mo, si nanay sa 63 naman na karong katapusan. March kuan man siya, 30. Ang kuwan nga. Si tatay mo sa 65 na sa tatay mo 66 na, 65 Oy, na. pas upo ka mo sige na sila. Oo, sige na sila. Si nanay lagi hinung si tatay, wa. Pa-repair sa ako. Okay, lawan ka? Kaya takang bukto na, bilwa gabi. Karon? Okay. Katong namatay. Vigil. Kisa man si? Pulis. Mong kauban? Dagto? Kisa may uba, ang mga bata? Abda na yung yoyo. Oo, nampos na si yoyo. Tawad po nila to sa stasyon pa. Ano sa kapulubong na? Karong 21. Dapat nagdadawat kay Rangguhan naman siguro na. Ispiopor na. Ano mo to na? Kung saan? Tigwang na? Taki. Takis kay blood? Naligo ako sa Yan na. Basta sa kuan. banyo ni hago ko. Lingkuan siguro to. Dito siguro panablig ba? Ano yun na lang kaka... Yan na dyan na yun. Basta atake. Di dyan magkanang kuan na. Taas itong dugo nga to. Silang kaon pumago. Lami. Magpagkaan lagi na yan na. Naatake na noon. Okay, may. Pangasag nga sa cellphone na ibay. Kuliyog day. Yeah. Kumusta mo sila? Eh. Dot. Okay naman. Okay. Pangasag ka ng kuan kamera. Charge ito. Mana ko hilot yes eh. Mana ko pahilot ni Yoyo. Yo mato na mayo. Salamat. O si. Pinkish. Nulon ako na sa Gabriel pahilot kay Pabanjang ko gabi. bandos ra ko sa bayan ni kuan abot. Ya. Uya. Hama ya. Tampay day. Amo, hinahinay na mayo. Kay kuan. Day buong mag. Hapon na, to pa yung mga Ada sa day basa sa dado. mau lagi na makalimutan ba ko. Pahinamdumira ko pa bawal mo di sa akong magbasa-basa. Nay dara guys na kay arang kadto kam nice ang view. Nice ang view dari. Siyo. Nganahan ko na silang area kay Indo. Dato ang bahay sa ang lulo sa una dato dapit. Takbang. Magkansiyan, pagkama. Di oras sa miyo. Magpaklay ka din, ma. Sa una? Oo. Sa una. Laot. Mayabas na si Babaw. Mayabas din. Mga pen. Oo. Tapos mga bata din sa ano man niya. Ano? Gabi na do, gabi na do. Magkalis mag... Magkalis magalit. Gabi na ha. Uy, gabi na ginuo ko ni mga bataan eh. Sirit mo naman na nang. Magkalis Oo. magalit. Gabi na, huy, ginuo ko. Hala, tanawa lagi. Na, balintong na. Hapon na, nahinon nagra-gara. Balintong na hinoon. Nagbakod na po sila kali. Kung nila yung bata aga. Kita man na may kulbaan. Binta na. Binta na dyan ang ako ana. Bijil ko nun sila. Asaw sa gigagaw. Progress. Uy, nairo na ba ng dagan? Sabado ko no. Yung sir, namay nang hagad na mag-enza. At ako na mismak to. Sabado. Gabi na, guys. Diba gabi naman, Tabi, tabi. Nandi ka ha? Nandi. Ito na, nakuha na siguro sa cellphone. Grabe ito guys, kaya itong tulaya, dapat na, ano to? Mga disgrasya ito. Ang mga hubog lagi.
Dia na Miss Bay guys, dia pa kapajas gihatag na suyuyo dia. Anak ke akajuyag. Atong ajaan manghihilot. So dia Miss Bay guys, anja nabintahan na jud pud. Di na kadyo sakit taghang abaga. Kuan mi sa murag ning kanang lingkuan ganiha ba. Bintahan na. Wa na tag na ugma eh. Okay. Haso kadyo di ko ma hasil ka juri kito matulin na ning atong kuan kay sakit. Lah, nilamok lagi kimi nakasud. Ada. Ano ka pa nilamok? Bisa. Miss bye guys. Naman nagasaghilo taghang abaga. Okay na. Uli-ulian na. Bitaw. Sakit ma. Gabi kay nagkuan man sa gabi nay sakit ba ansa hangi pabanjok sang Gabriel o manggihapon so karon nagpakuan mi dito sang ngajaan nalisada ay jam ko ikuot gabi dadto sa nan sa buto na nakuan siguro na bana puwersan ha pagkuan no ito na bikil